Puno sa kasadya ug kamaya ang panahon sa Pasko, ilabi na sa mga bata nga malipay na kon makapanaygon. Dili nila isapayan bisan pila ang ilang madawat basta dunalay itunol kanila. Ani usa ka grupo sa mga bata nga nanaygon apan luyo sa kalipay ang kasubo ug kamingaw nagihambin sa ilang kasing-kasing. Ani ako ang Regional TV Presents Daigon. Sayo pa lang sa buntag, nagsuroy na kining grupo sa mga bata din usa sa ilang girombo ang buhatan sa pag-asa Mactan. Kung todo kostyum, ug bitbit nila ang mga musical instruments. Ug siyempre, ang bongga nilang caroling performance nga aduna pay choreography. Si Niño John de la Piña, hilabihan kahiyod-hiyod sa iyang lawas sa sayaw. Dili usab palupig kining mga gagmayng batang babae. Puno sa energy ang ilang pagpanaygon nga nakalipay usab sa mga nananaw. Alang kanila, sikandari lang ang sulod sa sobre nga nadawat tungod kay mas kalipay nila ang kalipay usab nga bation sa ilahang gidaygunan. Sige na kagpanaygon last year. Oh. Sa man malipay mo kung manaygon ana. Malipay. Malipay. Kumusta man imong Pasko? Okay ra, nindot sa nindot sa tangbiling. Pasko. Gikater sila sa Children's Joy Foundation on their needs. They are community-based, but we have on the shelter. Okay. So every Christmas mo? Yes, sir. Oo. Para as a sort of mag-fundraising para sa ilahang actually needs. Pagkanindutan naon sa mga bata nga puno sa kalipay o kasadya nining Pasko sa ilahang pagpanaygon, apan taliwa pa man sa kasaya or kalipay nga ilahang gibati, adunay mga nagpahipi yung mga sugilanon usab sa ilahang kinabuhi. Apan ila kini gipadaplin tungod sa espiritu sa Pasko.